Kung suguon ta ka. Oh. Kung unsa man pud amahan ko. Maka kita kong kwarta. Adaghan kag customer. Daghan kong customer nay. Parlor na pud, tukod na pud parlor kay. Daghan mag customer. Sus nay, mukita ako nay isa, duha, tulo. Tulo ra ka bulan kutob. Wa nay customer mo balik. Kay dili man mao. Ibig sabihin, gipa-income lang ko ana niya isa ka bulan, duha ka bulan, ikatulo ka bulan, na ana kay income lakaw na. Kay na naman kay madalang kwarta. Lakaw na sa akong sugo. Edi, nawala na po, nawala. Sikat ako na beautician ay. Oo, kay ang pangarap ko, kuan kanang salamin sa gilid, ang isami salamin, paglingi nimo anak puro salamin. Puro salamin. Ay di kani nag-apply ako dito kay Madam Auring. So si Madam Auring, mo na dahil si Madam Auring. Bisaya ko. Unya, mahibalo ka tanan. Oo, madam. Mahibalo ka po tanan. Sige, mag-training ka. Dito ka adlaw. Wa kay sweldo. Hingko. Unya, madam. Kanang na ako'y gupitan, na ako'y manikyuran, waday ko'y kita adto. Isa training man. Kung akong pamlite, akong kaon, isa ay mo na na. Adili, madam. I-training ni mo ako, kinahanglan bigyan mo akong allowance. No, ingon man ni si Madam Auring. Adili, pwede. Di ka madawat. Uy, Bisaya mong ta ka, pero gahaman man ka. Di man ka mahibalo makisama. E di, wa ko dawata ni Madam Auring. Ang ako ang gihimo sa Manila na. Beautician ka, may balo ka mo gupit, may balo ka magmanicure, facial, anak na. Iko, kumpleto ako. Uy, mayaman man ay. Tigidala ako, home service na. Ano ko kwarta itong babae? Karon, kaya nakakwarta naman ko. Kaya raman na hindi, dali ang kwarta, kaya apply ka ng gobyerno. Tapos sabihin sa ikatrabaho, apay, sweldo. Kanina na istorya na sa ako ang misyo. Dili na ko ang misyo. Ang sabi ng na, imo kong dawaton. Ingon ko, kung saan man ako pagdawat sa imo, amahan ko. Ang ako ang gibuhat, basig demonyo ni, di ko ini pwede. Nagkuha ko kanang Chinese bamboo. Kanang Chinese bamboo, akong gibutang sa lamisa. O kanang aspasan kayo. Kaldero. Ikaw kaldero, simbolo ka sa insinso. Musayaw ka sa ako ang kining katanungan. Ikaw po palaspas, huwag kayuway ka. Huwag kayuway ka Chinese bamboo. Kung ang nagsubo sa ako si Aman Jehovah ba? Sus, ikot mana nayog nagwagayway anak tanan na. Ko. Demonyo. Wa man mo ikot. Aman Jehovah ay wagayway man. Salamat. Sa ako ang pagpasalamat, nag-aupo ako sa pag-aupo ng
kung dili ko nimo dawaton, mahimo kang tigulang. Sus, sikan raman di ay nanay. Pag anak nay, so ang akong kamot anak naman, kulubot naman akong naong, kulubot na. Tigulang na kasi tigulang na gyud. Kuya ma, sundo na ako ang imong kautusan ama. Na maging bata lang ako. Bigla na lang sabi ko. Ay, dili sugod sa Ginoo kay mao na ini parusa. Naging ko pag anak kay anak man. Lumingon ka sa kanan. Basta ako, ay, pasay mo ako. Ay, nagpakita na sa ako. At ito sa tiyako sa kamangin. Tapos karoon, ikaw mo naman. Kinahanglan ko ay kung saan ako paglihon, kay sultihan ako ngayon ako. Mingon man ako na buwan. O di ang sugo sa Ginoo suluhin mo. Kay wa yun nay, wa yoy mo tuoding nun ang kaya yun sinasabi ang lihim ay lihim sa kamo ibunyag ang katotohanan. Nagistorya sa atang sa lihim. Ngayon adto na ta ngayon sa katotohanan kay kuan man na introduction man, intro man na sa pintuan. Kanina nay nung masunod na nako ang utos sa Ginoo kay maistorya man nako ang pintuan Panginoon. Sakripisyo ako nay. Giingon pa na sarili mong kayod para maano mo ang kuan kining imong adtuan. Kanina kaninaan ang misyon sa 19 direct na to nay para madalita. 1996 nuadto ko sa Eden ng Mount Banahaw. Alas 6 ng umaga. Pero na ako'y mga kausan. Pagsulod na ko sa simbahan, limpyo. Inabsutanga ako ng una. Kay ang sabi ni Ama, Jehova, gikan sa imong balay, paingon sa Banahaw, ikaw ay nakasutana ng pula. At ang imong itali pagdalag mas tula. Hunda, ay tutulidan yun sa unanay. Pero doon ako'y ginanahan at na maging tambanon. Sakay na bas, mga tao, magbingi na sa nakasutaan naman. Sakay ito ako'y pakialam sa ila. Ang sugo sa Ginoo mo'y akong kuan. Pag abot din sa may Mount Makiling, nuingon ang Ginoo, lingi sa aning kining pirtahan o sa bintana. Lingi sa kaliwa, tanawa ang kaning pangalod. Pag tanaw